Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CNA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Pitch sa 11 na kini sa bulan sa Abril tuig 2024. O padayon kita manghigala sa ato ang mga buluhaton ni ini kabuntuhon. Abi na manghigala nga ato ang mahal nga presidente tuwa karon dito sa Washington DC, no? Tuwa na siya, naabot ka ganinang buntag, no? Naabot ka ganinang buntag, nigikan kagahapon, no? Niya, expected nga moabot ka ganinang buntag. O niya, matud pa, kauban niya, ang iyang tuyo sa Amerika karon mao ang kining gitawag og Trilateral Summit, no? Uban sa presidente sa Estados Unidos nga mao si Presidente George Biden ug ingon man usab ang kining Prime Minister, no? Prime Minister sa Japan nga mao si Fumio Kishida ug ingon man usab siya, no? Silang tulo mo ay magsabot-sabot. Naunya ilahang hisgut-hisgutan ang daghang kayang mga butang, no? Nya usa na ni ana kining gitawag natong economic relationship, no? Economic relationship sa tulo ka mga nasod. Of course, mga dato na sila. Mga dato man na sila, Japan ug Amerika. So, murag kita ray pobre-pobre. Murag kita ray pobre-pobre gamay ng mga kigsabot sa mga dato. So, dako kay nagbintaha lang usab kanato. Nya, as expected, mahisgutan pud usab unya ang kahapsay ug kalinaw sa West Philippine Sea or South China Sea. You know, so muna no nga iampo nato mahigala ha ang kalampusan usab sa misyon sa atong halangdong presidente PBBM sa iyang pag-adto karon sa Amerika uban sa pipila ka membro sa iyang gabinete, of course sa First Lady Liza Aranita Marcos. Nahala no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Ari kita mga higala sa ato ang kining CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kabuntuhon. Mga kaobispuhan gustong sutaon. No, matut pa din, no? Mga kaobispuhan gustong sutaon kung unsa ka tinuod nga mga nitibo nga mga ati sa isla sa Boracay gidid anak nga mupuyo sa ilang ancestral lands o mga yuta nga ilang napanunod gikan sa ilang mga katigulangan. Subay niini gihangyo usab sa president sa mga kaobispuhan ang Commission on Human Rights nga tutukan ang maong hilisgutan. Balita mga higasla gikan sa Vatican, grasya sa kalig-on sa pagtuo or the grace of fortitude, dakog ikatabang adlaw-adlaw kanato matud pa kini sa atong talahurong Santo Papa atol sa iyahang sinima na nga audience dito sa Vatican kagahapon. Dugang niya mao kini ang maglig-on kanato at tubangan sa mga tentasyon ug mga pagsulay sa kinabuhi. So mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon. Ug ari kita manghigala sa atuang Saint of the Day. Okay, ang atong Saint of the Day karon si Gonderi sa atong listahan Abril 11 mantarong pitsaha. Abril 11 ang ato karong santo mao si San Stanislao. O yan no. Kini si Stanislao usa kini siya kang Griego. No, usa kini siya dili na siya Griego, Griego nga siya nga nataon dito sa Krakow, Poland. Unya naordinahan sa isip usa ka pari ug gani nga nahimong obispo sa Krakow. Unya matud pa vocal kini siya against the government, no, ni King Boleslao II
At first, ang hari nga si Haring Bulislao ni hinulsol sa iyang mga sala. Pero nadugay, ni kuan na yun. Mura ba gipulaan o pinaminaw sa mga panambagon ni San Stanislao, ayang gipapatay kini si San Stanislao. So muna nga nahimo intawong martir, kini si San Stanislao ang obispo sa Krakow ni atong higayuna. So karong adlaw atong pangayuon usab ang mga pagampo ni San Stanislao alang kanato nga magpadayon usab kita sa atong mga mayong buhat sama kaniya ug makaangkon gyud usab unya sa ganti sa gingharian sa langit. Nakalak, no? Ari na kita mahigala sa atong catechism proper. Oh, catechism proper. Ang ato karong hisgut-hisgutan manghigala mao kining pangutana. No, doon na mga pangutana diri mahigala. Padre, ngano man tang Katoliko, so magyala ha, kay mura wala ta maigo sa electric fan. Anak, igo na ta mahigala sa electric fan. Ngano man tang Katoliko, padre, nga wala man nato iimpusar, no, o i-impose or gihingusgan kining titings alang sa atong mga miyembro. Pahimugatan ba kani bitaw mura bag pinugsanay gyud nga pagpatuman. Wala man nato giimpusar ang tulunan kabahin sa titings. Sabi no, kining titings maghigala sigon sa atong mabasa sa Leviticus kapitulo 27 bersikulo 30. Matud pa diri, iya sa Ginoo ang tanang ikapulo gikan sa atong abot sa yuta, sa ani gikan sa uma o sa bunga sa mga kahoy, balaan kini sa Ginoo. Sa ato pa sa Leviticus kapitulo 27, buhi pa si Moses ani no. Kuan kining mga kamani balaod ni usa sa mga gitudlo sa mga balaod ni Moses, no? Sa Leviticus kapitulo 27 bersikulo 30, iya sa Ginoo ang bag-ong ang tanang ikapulo gikan sa atong mga abot sa yuta, sa ani gikan sa uma o sa bunga sa mga kahoy, balaan kini sa Ginoo. O sa ato pa ang mga Israelita, hanota, mga Israelita sa panahon ni Moses gipanghingusgan gyud niya sa panultihon kapitulo 3 bersikulo 2, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa yuta niya. Labing maayong abot sa yuta mao ang kanang ikanapulo. Muna gitawag nato og 10%. Pero kita ang mga Katoliko, mga Kristiyanos, wala na kaayo nato maimpusar gyud kining gitawag nato og titings, no? Ang atong gihingusgan, mao kining love offering lang. No, love offering. Kaya kung atong basahon sa kining 1 Corinthians 16 chapter 2, ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto, kapitulo 5 bersikulo 8, mao kini nga atong mabasa. Busa, nahuna-hunaan ko, nga gikinahanglang hangyoon ko kining kaigsuunan, nga muuna pag-anha kaninyo, aron andamon nilang tanan ang gasa nga inyong gisaad. Unya inig-abot ko diha, andama na ang tanan. Magpaila kini nga kamo naghatag tungod sa gugma, ug dili tungod kay napugos kamo. Una no, nga gihingusgan po ni kining San Pablo nga matud pa busa naghuna-hunaan ko nga gikinahanglang hangyoon ko kining kaigsuunan nga muuna pag-anha kaninyo aron ang damon nilang tanan ang gasa nga inyong gisaad. Unya inig-abot ko diha ang damon ta andam na ang tanan. Nagpaila kini nga kamo naghatag tungod sa gugma, no? Note the word tungod sa gugma ug dili tungod kay napugos kamo. Ingon niya na, no? Sa ato pa, wala day pinugsanay. So, niya, kini obligasyon man ni siya, muna nga, kining, bisan tuod kung kining gitawag na to, obligasyon, pero magdepende hapon kung maka-afford ba tao dili.
Kay atong basahon sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto, kapitulo 16 bersikulo 2, on the first day of the week, on the first day of the week, that is Sunday, each of you should set aside whatever he can afford. Sa ato pa ang ma-afford ra gyud nato. Wala na lang gyud nato giingon nga gi-emphasize nato ang kanang 10% kay ang uban dili baya ka afford tinuod, no? Kay nga naman ug naakas ka pobrehon ka ng 10%, dako na kaayo na alang ka nato. So magdepende ra gyud na siya kung maka-afford ba ka whatever you can afford. Unya ang importante nga imo ka nang ihatag tungod sa gugma. Muna nga ang atua sa Katoliko, love offering ra gyud. Kimo man gisulti si San Pablo, no? Unya matud pa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto, kapitulo 16 bersikulo 2, whatever you can afford. So kanang ma-afford ra gyud nato. Muna nga kita sa atong Katolikong simbahan dili jud tithing sa atua, dili 10%. Ang atua kuan kining gitawag nato sa in English og pledges, no? That is voluntary giving but no exact percentage. Nya love offering, nya dun na putay aransel. No, dun na putay aransel. Unsa man ni aransel? The practice of giving stipends to priest for a specific church service. No, kay mo man na siya kanang matud pa kabuhian pod sa pari kanang muhatag tag aransel. No, kanang muhatag tag aransel pero talang sa man kayo, no? Na muna nga kaming mga pari gitagaan og monthly allowance sa diocese, no? Aron nga less critical na kaayo kining aransel kay duna man giuban nga dili maka-afford. No, muna nga kita sa atong Katolikong simbahan, dahil na gyud there's ayungon, daghang kay diring mga kasal nga libre, no? Kung moadto kas bukid, no, nga hatag tag libre nga kasal, no? Doon natin mga libre nga kasal nga gihatag. Doon na pud tay mga libre nga bunyag dito sa bukid. O gani kung doon ay mamatyan, no? Libre ra gyud tanan. Nga naman tungod kay whatever you can afford. Unya usa man pag-afford ana nga kulang ra man gani. So manang kitang mga Katoliko wala tani anang 10% plus stipend. Tungod lagi kay matud pa whatever we can afford ra man. Kay gani mao pud na usa sa mga gitudlo sa atong simbahan, no? Kay doon naman tay 5 precepts of the Catholic Church. Ang number 1 precepts nato is attend mass on Sundays and days of obligation, confess your sins at least once a year, receive the Eucharist at least once a year, observe days of fasting and abstinence, and of course the last is provide for the needs of the church. Sa ito pa kini daing atong paghatag kanang mga aransel, kining love offering, kining mga pledges, that is in order to provide for the needs of the church. Kung sa mga needs nato, of course, daghan, no, doon na kita diri sa ayungon, nagpahimo kita mga kapilya. Gani karon as of now, as of this moment, padayon kita sa atong pag-renovate sa kapilya sa kining Tibiawan. Niya, diri po sa dakong simbahan, padayon po natong gitiwas ang ato ang gitawag nato og kining side chapel na needs man na siya kay kinahanglan mo yung tiwason ang ato mga buildings ug daghan pa kayong mga projects no gani daghan kay itang mga ingon ana ba nga atong gitagaan og pabor ang mga pobre kay mao man ay priority nato ang simbahan always guna siya nga mo provide sa mga pobre. So muna nga karon kay murag ni kanang panahon sa mga kalamidad, if you have observed, kita gidayon Katoliko giday mag-una-una dito sa ground zero nga mao'y manghatag usabong mga ayuda. So muna siya. Pero kitang Katoliko sa ato nang ginaingon wala nato kaayo kanang gi-emphasize kining bitaw gitawag nato og 10% because other people dili tanan maka-afford, no? Pero doon nagiuban nga gidawat ra pud nato, doon ay muhatag og tag 10,000, 20,000 kay mo 10% sa ilang income. No? Okay ra pud na 5,000 ingon ni ana. Okay, wala man nato. Although nga wala nato gi-impose, pero wala pud nato gidili. Ila man nang kaubuton. Pero the purpose is to provide for the needs of the church. Daghang kay tag mga needs. So manang kitang Katoliko, although doon ay pangutana, nung anong wala nato gi-impose, wala na lang nato gi-impose ang
10% because may nagdaghan kaayo alang kanila alang sa mga Katoliko nga dili ka afford. Unya gi-emphasize pod ni Saint Paul nga kinahanglan nga love offering aron dili bitaw pinugos. Dili ba pinugos ba? Kung may gisulti ni Saint Paul. At sa ganito nga parte sa Biblia, tanawan ninyo sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Korinto, Kapitulo 9, versikulo 5 hangtod sa 8, no? Busa, nahuna-hunaan ko, nga gikinahanglan, hangyoon ko kining kaigsuunan, nga muuna kan pag-anha kaninyo, aron ang damon alang nilang daan ang mga gasa nga inyong gisaad. Unya, inigabot ko diha, andam na ang tanan. Nagpaila kini nga kamong naghatag tungod sa gugma ug dili tungod kay napugos kamo. Muna mga emphasis din na. Unya, dapit po sa 1 Corinthians 16 chapter 2, on the first day of the week, each of you should set aside whatever he can afford. Kana ra yung ma-afford nato nya kung 10% na may dili ka afford, pero at least kudo na po uban nga nag-practice gyud ni ining 10%, okay ra sad na. No, ila man sad nang kabubuton. Pero giingon nga ato yung i-impose kanang pinugsanay, wala nato nabuhata. No, klaro ba? Doon na tay pledges, pero dili ganit tanan po nag-pledge. Doon ay siguro ang nag-pledge diri sa Ayungon, ang poblasyon poblasyon proper, tapon, kining Tampukon, Kalag-Kalag ug Tigib. Ang uban ana wala nag-pledge, love offering na sila. No, klaro? Nahalano, din na lang una kita kutob ha. So, klaro na na ha, mga Katoliko. The reason nga no nga wala ginatong impose ang 10% is because many of us cannot afford. Dili ka afford. And secondly, gitudlo man po ni San Pablo nga pwede ra nga aron dili pinugsanay, love offering na lang. Unya, pero gusto dyan mo na mo mga pledges. Pero kanang pledges no exact amount, nya doon na po tayo gitawag na itong arancel, nga pwede ra sa wala, o nya doon na po tayo gitawag o kanang, sa ganito, tithings, kining doon na po tayo love offering. So, love offering, kining gitawag na itong arancel, nya doon na po tayo pledges. Mura na. Na-appeal po na sa 5 precepts of the Catholics. So daghang salamat ug maayong mudto, Pilipinas.